Sa unang adlaw sa pagpatuman sa bagong speed limit ordinance sa Davao City, ubay-ubay ka mga nagmalapason nga motorista ang nadakpan. Ani ang report ni Argil Relator. Gamit ang ilang speed gun, buena manong gipara sa enforcers sa Davao City Transport and Traffic Management Office sa Carlos P. Garcia Highway o Diversion Road kining usa ka tanker tungod ni sobra ang speed sa sakyanan ni ini. Inay 40 kilometers per hour, 50 kilometers per hour ang dagan ni ini. 60 kilometers per hour lang sab dapat ang maximum nga dagan sa mga light vehicle o motorsiklo, samtang 40 kilometers per hour ang trucks, buses o passenger vans sa maong parte sa dalan. Kaya siya sir, citation ticket. Itong mag-ordinance ito ha. Natay first offense, second offense. Saka sa license. 1 month na ito nagpaibalo, sir. Kami na, 1 month na ito nagpaibalo, ani ha. Depensa sa driver. Kasi mo ni balaan diri sir. 50 ang dagan, di 50 ra akong dagan. Oo. Pero wala ka ba daw nga nanay bagong speed limit? Wala po ko ka kuan, wala po ka balo lagi nga kuan, 50 ba naka-marking dito. Oo. Pero wala ka ba daw 40 na dapat? No, wala ko balo. Tungod kay downhill o pamahada, 40 kilometers per hour lang dapat ang dagan sa mga truck nga moagi sa maong highway o dili 50 kilometers per hour ay alang lang kana sa pasubida. Nadakpan sab kining taxi. Actual speed ni mo sir is 57 kilometers per hour. Na, Eh, 60 naman ang namin 40 kph. sa dati. Okay sir. Yung dati natin sir is 60 kph. Pero natay bagong City Ordinance 0270-23. Mao to siya i-implement karon. Kung nabago man, kay ang among pagkaintindi talaga dati dito mauni, pasailuhan ang good kami. Kay kung nabago man, total bagong implementation natin. Yes, sir. Ang implementation atong pagpahibalo pa lang daan sir is 1 month na. December 11 until January 10. Wala sab kalusot kining van nga 71 kilometers per hour ang dagan. First time ni mo moagi dinhi? Agi na gud sir, kaya na gud. Pero ano kusugay mo dagan? Balo gud sir. Gipang isyuhan sila og citation ticket, diin na sila'y multa nga 1,000 pesos alang sa first offense. Kini nga parte sa Carlos P. Garcia Highway mao giingong pinaka-accident prone area sanglit buylohanan matud pa kini sa mga sakyanan gikan sa taas pabahada dinhi. Ugani anaa pa lang sa 20 minutos ana sa napulo ka mga sakyanan ang gipangpara tungod kay nagmalapason sa bagong maximum speed limit ordinance sa syudad sa Davao. Gawa sa mga nagmalapason sa speed limit, gipang dakop-sab ang mga bao-bao o tricycle nga miagi sa National Highway. Wala may alain agiana na mo sir sa Orange Grove ni nagbiyahe sir. Orange Grove subdivision. Wala jud laing exit sir nga kon diri ra jud highway jud. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.